makanunayon kita nga magampo. Kini makahatod nato sa pagbag-o sa atong kinabuhi gikan sa usa ka kinabuhi nga masalaypon, no? O pasaway nga kinabuhi o mabag-o kita uban kang Kristo. Ang pagkahimong usa ka Kristohanon nga walay pag-ampo unsa? Sama kuno sa pagkinabuhi nga wala ni ginhawa. So, unsa man ang pagkinabuhi nga walay ginhawa? Patay. So, mauna nga kung walay pag-ampo, wala gyud, no? Patay gyud ang kinabuhi nga Kristohanon kung wala tay mga pag-ampo. So, mao kini nga nindot kaayo nga dunay pulong sa Ginoo nga mabasa sa Nahum 1:7 nga ang Ginoo maayo. Siya nanalipod sa iyang katawhan sa panahon sa kalisdanan og siya nagatiman kanimo ug kanako kung kita mudangop lang kaniya og walay lain ang pagdangop kanato pinaagi sa ato nga mga pag-ampo. Busa kini daw gold mine, no? Yang lag treasure house o minahan sa bulawan. O balay sa bahandi ang dinasig nga propesya ni Nahum. Nahum is a prophet. Adunay usa ka gamay nga bulawan dinhi nga mahimong ipaambit sa matag usa kanato alang sa atong personal nga pagpadasig. Kini ang atong Yahweh nga bersikulo. Kini ilabi ng may kalabutan ni ining katapusan nga mga adlaw diin kita nagkinabuhi. In these last days, kinahanglan gayud kini alang kanato tungod sa duha ka rason. Unsa man ang rason? Tungod kay kini nagpadayag sa katuyuan sa Dios sa kalibutan ug alang sa iyang mga katawhan. Ang pulong Nahum, naaday meaning sa Nahum. Nagpasabot day kini paghupay o pagpanimalos. Imagine that. Paghupay o pagpanimalos nga naman. Adunay kahupayan o paghukom. Unsa ang kaugmaon alang sa simbahan ni Kristo o iyang mga katawhan o sa kalibutan. Alang sa iyang mga katawhan sa simbahan, kini nagkupot o kahupayan. It is a comfort o kaluwasan. Apan alang sa kalibutan, kini nagkupot sa panimalos o paghukom. Kay ang mga maayo, gantihan sa Ginoo, nagabuhat og maayo, dadon niya sa langit nun nga puloy-anan. Apan ang naghimog dautan, didto sa kalaglagan sa kalayo. Mauni nga ang kini nga Nahum, kini inspirasyon alang kanato ug nga ang sunod nga dakong hitabo mao ang pag-abot ni Ginoong Hesukristo. Nga alang sa magtutuo, magpasabot sa mahimayaong pagbayaw, no? Makita na sa una Tesalonica kapitulo 4, 16 ug 17. Unsa may gisulti diha kay ang Ginoo sa iyang kaugalingon manaog gikan sa langit uban sa usa ka singgit. Wa nagwilain nga ato nga lauman kung dili si Kristo gayud, siya mismo may manaog gikan sa langit uban sa tingog sa arkanghel o uban sa trumpeta sa Dios og nga ang mga buutan nga tao unang pagbanhawon. Una di ang banhawon ang nangamatay diha ni Kristo. Unya kita nga mga buhi nga buutan, moingon kita buutan kay matagabi inaminaw gud sa pulong sa Ginoo. Hinahanglan mga usab gid sa pagkabuutan. Kita nga buhi pa nga wa ta namatay, sakgaon ta niya ubanon ta niya diha sa panganod sa pagsugat sa Ginoo diha sa kalangitan og sa ingon ni anak kita magauban sa Ginoo sa walay katapusan. Mao kini ang ganti mga pinalangga nga mga kapaglaom. Nga kita di ay kinahanglan buutan aron nga iyatang ubanon didto sa langit non nga puloy-anan. So tahom kaayo. Apan katong dili magtuo. Wala dili mo tuo siya sa balaod sa Ginoo unsa man.
Limni usab kay ngano makabaton ilang madawat ang makalilisang nga silot. Mo na mga pinalangga nga mga kapaglaom, unsa may atong pilion? Pilion nato ang Dios ug si Satanas. As for me and my house, ako gyud mag-aalagad sa Ginoo. Ug kaninyo nga anaa sa kalisdanan, pahulay uban kanamo. Sa dihang ang Ginoong Hesus ipadayag nagikan sa langit, uban sa iyang gamhanang mga anghel, no? Sa nagdilaab nga kalayo, nga nanimalos kanila, nga wala makaila sa Dios. Agoy, tiaw mo, gidescribe nagdilaab nga kalayo, ni adtong wala makaila sa Dios. Wala ni sugot o wala ni tuman sa iya mga kabubuton. Wala magtuman sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo kinsa ang pagasilutan sa walay katapusang pagkalaglag gikan sa atubangan sa Ginoo, gikan sa himaya sa iyang gahom. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 7 hantod sa 9. Muna nga tinuod kini nga manghitabo mga pinalangga o nga kinahanglan kita moduol sa Ginoo karon dayon. O kini usab ang nahom nagapahayag sa saad sa Dios alang sa magtag-usa sa iyang mga anak. Dili lamang ang dakong pamulong ni Nahom nagtumong sa simbahan ug sa kalibutan, apan kini adunay diha nga aplikasyon sa atong matag Kristohanon. Unsa man ang atong gikinahanglan dinhi ug karon samtang nagpaabot kita sa pag-abot sa Ginoo, sigurado nga nagkinahanglan kita og dalangpanan. Samtang niapatas kalibutan, naghulat sa pagbalik sa Ginoo, then unsa man kinahanglan na atay dalangpanan ug mao kana ang gisaad sa Ginoo sa matag-usa sa iyang mga anak nga naa kitay dalangpanan ug siya lang gayod. O taay tulo ka mga dagko nga mga kamatuoran, dagko nga mga kamatuoran nga naa niini nga teksto sa karaang propeta, ang pagkamaayo sa Ginoo, the goodness of God, ang proteksyon sa Dios, o ang kahibalo sa Dios. Imagine that. Okay. So, unsa man ang pagkamaayo sa Ginoo? Human niya gilalang ang kalibutan. Gihuman niya ang paglalang sa kalibutan. Nag-ingon siya, everything is good. The Lord is good. Matod ni Nahom. Ano ni sulti man siya nga kung musulti din siya, the Lord is great. Sa Nahum chapter 1 na ato madiskubrihan nga siya di ay ang ayan gyud nga atong alagaron. Ang rason nga naga-describe kini ang hinungdan mao nga ang usa ka pulo nga labing maayo nga magahulagway sa hinungdanon nga dili mausab nga kinaaya sa Dios ang pulo nga maayo. Ang Dios mubo alang sa kaayuhan. Ato pa, God is short nga word sa good, di ba? G-O-O-D, good. Pero ang Dios, G-O-D. So, ang Ginoo, maayo gyud kaayo alang sa iyang mga inanak. So, unsa di ay pagkamaayo siya? Nakita siya sa iyang mga buhat sa paglalang niya sa langit ug sa yuta. Sa Henesis, kapitulo 1, nagaingon diha, maayo gyud ang Dios og ang tanan niyang gilalang maayo. Og unsa ka mapaanguron og mahimugagugmaon ang atong Dios sa plano nga hingpit nga walay bayad nga kaluwasan alang sa dili takos nga mga lalaki ug mga babaye naglakip sa paghatag sa iyang kaugalingong minahal nga anak aron mahimo natong manluluwas sa diha nga nakasala si Eva. Unsa na dayon, mauna na record sa John 3:16, for God so loved the world, na iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Sa kapag kaagi, na kung mutuo kita kaniya, kita adunay kaluwasan. Mao kini ang bersikulo nga diin, makasalig kita. Og naa sa di ay kondisyon, kanira nga teksto nga na kondisyon nga, kung mutuo, whosoever believeth in Him, kinsa ang mutuo kaniya, dunay kinabuhi nga walay katapusan. So mao gid ni kapaglaom, mutuo gid ta sa Ginoo. Indeed, the Lord is good. Sa pagsulti ni Nahum niya siya sa taliwala sa paghatag sa mga propesiya sa mga dagko nga mga butang. So giingon pan, when things go well, kung maayo baya ang panahon, no? Kung maayo ang panahon, makaingon ba ta nga, uy, maayo gid ang Ginoo.
Apan kung naay problema, natay burden, natay trouble, makasulti pa ba ka? Labi na nagbalatian ta, nagsakit ta, na aksidente ta, we should still, moingon gihapon ta nga, maayo gid ang Ginoo. Isa ka eksperyensya nga ako gyud nga na bati, no, mahitungod sa akong anak. No, sa anang panahon nagsigi kami Revelation Seminar. Apan paano man gyud, no, nga pag kapot niya sa manubila sa iyang classmate tungod kay sa ila magbisita sila sa pasyente kay mag-duty na sila pagkahapon, naunsa man nga iya mang na kablit ang manubila unya kay XRM man, so nidagan dinhi padulong, pero hinay-hinay pa gyud siguro to nakaduhaan pa man gyud niya. Ay pagkaikaduha unsa may natabo, natumba na akong anak kay ngano nabali man diining pinakadako nga bukog, it's a femur, no? So makaingon ka ta nga God is good. Sa dihang nagbisita mi didto, dako na kaayo ang paas akong anak kay diha namo nabalaan nga nabali man di ay pagkabali unsa man. Naaman di ay didto sa binalian unicameral cyst. Imagine, ay kung wa to nabali, naging ko gipabali gid sa Ginoo. Kay kung di to mabali, mahimo kitong cyst nga basin mulala ka to mahimong malignant. Di ba? Romans 8:28, that all things work together for good to those that love the Lord. Ang tanan masigtabang sa ikaayo. Mauna nga natay mga eksperyensya ay pagtugot sa Ginoo alang sa atong kaayuhan. Mauna nga alagad gyud sa Ginoo. And we know kung nahibalo kita nga sa tanang butang ang Dios nagabuhat alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya nga mga tinawag sumala sa iyang katuyo. Anyo may balaan pag yun nato nga unta, no? Ko kabubuton gitas Ginoo kay sa pagkatumbas akong anak nakamanage pag yun siya glimping, no? Dito sa annex building sa Mountain View College. Ug uban ang iyang kaluha akong duha ka mga anak mo'y nagtabang niya og pag-agakay pero matud niya wa gyud ko'y gibati nga sakit, no? Ni adto na bali baya. Anyway, mo sa pagpadayon nagaingon nga ang nahom ang pagtuo mihangad taliwala sa magbugat nga pagsulay og misinggit ang Ginoo maayo. Ayaw pagduha-duha mga kapaglaom nga ang Ginoo gayod maayo kaayo kay sinahom nagpadayon sa pagsulti kanato nga ang kaayo sa Dios ila binang makita diha sa iyang pag-atiman o pagpanalipod sa iyang mga kaanakan. Mao kana ang pagtuo nato, no, tumbas gyud, kasaligan gyud ang atong Dios. Kung tubagon sa Dios ang mga pag-ampo, lahi ra gyud, no? Lahi pa, it's a different way kung mutabag ang Ginoo. By the way, mutubag ang Ginoo, yes, no, and wait. Nga naman, tubagon niya ang atong mga pag-ampo. Apan dili niya tanan ihatag kanunay ang atong gipang pangayo. Kay nga naman, siya mas nahibalo kung unsa ang labing maayo alang kanato. Busa kasagaran iyang ilisan ang mas maayo niini. Mayon ta, Lord, nga nung wala man gyud mo ihatag. Kay nahibalo na ang Ginoo sa unahan, dili kini maayo alang kanimo. Busa mauna nga maayo gud kayong atong Ginoo. Ngani sa Job kapitulo 5 bersikulo 7 ngadto sa 9 nagaingon nga apan ang tao mataw kasakasamok sama sa mga aligato nga mulupad pataas. Ano man, no, ang pagkatao nato munay giingon ang alawiton, every time I heard a newborn baby cry. Wala gyud nga pagkatawa paggawas sa taguangkan sa inahan nga nagkatawa ang bata nga nataw. Wala gyud. Kundili always baby cries. Ngano man, no, daghang kasakitan dinhi sa kalibutan. Kun bahin kanako pangitaon ko ang Dios. Busa di kinahanglan matod si Job. Kung alang kanako pangitaon ako ang Dios og sa Dios itugyan kong akong mga katungod nga nagbuhat og dagkong mga butang og dili matukib nga katingalahang butang nga dili maihap. Imagine that. Kay kung ako lang matud ni Job, mausad sama ni Job, moingon sad ko Job, yes, I go with you nga ako itugyan ang ako nga mga
mga problema pagsulay diha sa Ginoo kay siya ra gyud ang dako nga katabang. So Salmo 34 bersikulo 8 nagaingon diha, tilawi og tan-awa nga ang Ginoo maayo, bulahan ang mudangop ngadto kaniya. Ikaduhang bahin, no? The goodness of God and the protection. Siya gyud ang Ginoo maayo, usa ka dalangpanan sa panahon sa kalisdanan. Miingon si Nahum, isip katawhan sa Dios, wala kita saaran og kalig-on gikan sa kasamok tungod kay kita iya sa Ginoo. Wala man tayong sige, peace gyud tanan apan gisultihan kita, apan gisaaran kita og dalangpanan nga siya ang dalangpanan. Usa ka tawo nga atong adtuan ug diin kita makatago ang kasamok moabot kanatong tanan. Itandi unsay nahitabo ni Job. Natod pa ni sa Job kapitulo 5 bersikulo 7, ang masakiton mitubag kaniya, Senyor, wala ako'y bisan kinsa nga magbutang kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na og samtang ako mulugsong una pa sa tao og muuna kanako. Diba? Ang masakiton. Nag-ingon kinsa may magpanako, magtuyok niya ning pool apan ang Ginoo nahibalo, no? Nahibalo ni ining tanan ngani sa pagpadayon Job 14 bersikulo 1 nag-ingon, ang tao nga natawo sa usa ka babae maoy pipila lang kaadlaw og puno sa kasamok. Daghan karon nga pahulay nubo ra og edad. Napay uban nga matingalan ang kasauna tag-as ang kinabuhi, karon pila na lang na mga kabataan nga tungod sa ilang paggawi mukaon walay kinahanglan naagi coke ni ana ang ihi mula sa coke dayon dialysis og sayo kaayo nga ni pahulay, no? Tungod kay sa mga practices nga dili pod maayo. So Deuteronomy 33:27 nagiingon, ang walay katapusang Dios mao ang imong dalangpanan og sa ilalom mao ang walay katapusang mga bukton, iyang pahawaon ang imong mga kaaway sa imong atubangan og maingon laglaga sila. Imagine, bisan ang imong mga kaaway, no, ang kaaway nato nga dili makita si Satanas, iyang ipalayo ka nato kung kita mo dangop sa Ginoo. Wala ba ako magsugo kanimo nga pagpangusgan o magmaisugon ayaw kahadlok ni malisang kay ang Ginoo nga imong Dios magauban kanimo bisan asa kamo adto. Wow, wonderful ang saad sa Ginoo nga diha na nasulat sa Hosea kapitulo 1 bersikulo 2 og 9. Busa adunay sugilanon sa duha ka mga kabataan. 4 years old, sige, let us play game. Follow the leader. Saka sila dito sa top diadto nga building nga agoy hapit na maday matumpag, di ba? Kana bitang dugay na kaayo nga simento nya, hapit na matumpag kana nga building, mga tangtang bitaw tong mga kuan kanaong kay mga pulpog. Uy, madugay na ito. Uy, pastilan, help, taga-imig kuan. Padad-imi og kining bumbero. Kay ang taas nga kuan niya, hagdanan, kinanglan, munaog mi. Kay naunsa na mi ani karon ni anamis, di na mi kalihok dinhi kay kung mulihok, mapulpog ang mga simento kay karaan ng kaing building. Naay usa ka tawo na yun ga. Sige, jump. Ang isa ka bata, ni diretso dayon og lukso. Apan ang isa wala gyud. Ano man di ay katong nilukso dritso iyang amahan di ay. Amahan ang tuwa sa ubos nga ambak diri. Kay ngano man ang langit nun, ang kalibutanon gani nga amahan ni protektar sa iyang anak, how much more sa atong langit nun nga amahan. Busa kung naakitay mga trouble, naakitay mga problema karon, lakaw og ambak sa dalangpanan og magkita ang comfort og protection og kalig-unan diha kang Kristo. So, ang katapusan ikatulo, the knowledge of God, ang kahibalo sa Dios. Siya nahingawa niadtong musalig kaniya. Mingon si Nahum, sa ato pa nasayod siya sa tanan. Nasayod ang atong Dios sa tanan, bisan pa di nato makita, nasayod siya sa ato nga giagian mga problema. Busa nasayod siya sa tanan, bahin kanimo og kanako, wala siya mawala sa atong pananaw, ani ang garantiya sa iyang pagtag-iya, siya nakaila
sa mga tao nga misalig kaniya. Oh, he knows the people who trust in him. Mao na kanindot kaayo, no, nga nahibalo ang Dios sa nagsalig kaniya. So bisan pa ni ana natod sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19, ang lig-on nga patukaran sa Dios nagbarog nga lig-on gitimbrihan gyud niini nga inscription. Na inscription nakasulat ito ang Ginoo nakaila kanila nga iyaha. Ang matag usa nga musugid sa ngalan sa Ginoo kinahanglang mubiya sa pagkadaotan. Wow. Kinahanglan nga musugid ta sa Ginoo aron mamahimong dalampanan nato siya, aron ilhon kita sa Ginoo, dili na ta. Biyaan na nato ang pagbuhat og daotan. See? What a wonderful message mga pinalangga nga mga kapaglaom. Ngani sa pagpadayon Juan 10:27 ngadto 29 nag-ingon, ang akong mga karnero namati sa akong tingog. Nakaila ko nila og nagsunod sila kanako. Ako naghatag kanila og kinabuhing dayon og sila dili gayud mawala. Walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga naghatag kanila kanako, labaw sa tanan, walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Sa ato pa, kung musalig ta sa Ginoo, mudangop kita kaniya. Kay ang Dios maayo, siya magaprotektar kanato, og siya nakaila kanato nga nagasalig kaniya. Dili gid ta pasagdan sa atong Dios nga makagagahom. So morning garantiya sa iyang katuyuan. Mao kini nga gipasabot ni Job. No, apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagalaktan sa diha nga iya na akong sulayan, mugula ako ingon sa bulawan. Grabe ang pagsulay ni Job. Grabe ang pagsulay. In fact, no, naingon siya bisan sa tanang mga problema nga giatubang ni Job, nakaingon siya nga okay ra ang tanan kay gituman sa Dios ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Kani ding na atay mga pagsulay, gituyo na sa Ginoo aron unsa magmalig-on ta. Ang alawito nagiingon nga, thank you Lord for the trials that come my way. In that way I can grow each day. Kay kani nga mga pagsulay, salamat Ginoo. Makapasalamat ba ta? Sana ay atong mga pagsulay mo abot sa atong kinabuhi, magpasalamat kay ngano pinaagi niini mga pagsulay mutubo ta sa pagtuo sa Ginoo nga hugot gyud kaayo. Og di man ta mabalaka kay naa man day kitay dalangpanan og siya dili mubiya kanato. Ngani ang asawa ni Job lagyan pa mag-alagad gyapon ka sa imong Ginoo, tungluhas siya gihatagan na kasi ang balang nga balatian nga matay ng ato nga mga hayop og uban mga kabtangan nga matay itong mga kabataan. Apan si Job nitubag ngadto sa iyang asawa, uy ayaw pagkuan saba ngano kay daw usa ka babay nga wala naghuna-huna maggamit sa imong utok sa paghuna-huna, ato ra ba daing dawaton ang mga maayong butang og dili ang mga dautan nga mga pagsulay nga atong na-experiensyahan. So bisan ni ana wala kita makasabot sa gibuhat sa Dios ang iya mga pamaagi misteryoso. Sa Juan 13 bersikulo 7, si Jesus mitubag, wala ka karon makaamgo sa akong gibuhat, apon sa kaulahian makasabot ka na. Mga pinalangga nga mga kapaglaom, daghantag mga problema. Usay na tao, ngano man nagsimba man ko, nagworship man ko, o nganong ingon ani man ang akong kinabuhi, apan ayaw ka salig sa Ginoo kay nahibalo siya ang panalangin naghulat alang kanimo kung kita lamang musalig ngadto kaniya. Mo ni ang guarantee sa iyang provision. Dili ta gutman, dili ta pagutuman sa Ginoo. Do not worry. Ayaw kabalaka kay ang Ginoo magahatag kanato sa provision. No? Bala ang kasulatan nagasulti nga walay usa ka tao nga nagpakilumos nga tao nga nag-alagad sa Ginoo. So God will give us the provision. Ayun tiguro ta mahal na kayo ang bugas karon. Ora ayaw kabalaka kay ang Ginoo maga-provide ni ana. Sa pagpadayon tungod kay naibalaan niya ang tanan bahin kanato. Dili niya kita makita nga naning nagkinahanglan. Siya nagbantay og nagatiman kanato. Siya siguradong maghatag sa tanan natong mga kinahanglanon sumala sa iyang
kaugalingong grasya nga gisaad. Pangayo sa Ginoo og ang ihatag kanimo. Og ang akong Diyos magahatag sa tanan ninyong makinahanglan sumala sa kadagaya sa iyang himaya diha kang Kristo Jesus. Mao ra gining ato sikreto nga magampo ta kay siya day ang dalangpanan, siya ang hatag natong proteksyon og siya nakaila kanato nga nagasalig kaniya. Busa kinahanglan atong mga gusto, atong kalipay, imong kasubo, kabalaka, ato iintrigo kaniya. Kay ang iyang kasing-kasing sa gugma natandog sa atong mga kasubo ug bisan sa atong mga paglitok niini. Dad-angad to kaniya ang tanan nga makapalibog kanimo sa huna-huna kay siya mooy muhatag kanimo sa tanan. Busa walay katalagman nga mudangat sa labing gamay sa iyang mga anak. Walay kabalaka nga makahasol sa kalag tungod kay siya naa diha giayon niya ang nadugmok sa kasing-kasing o gibugkusan niyang ilang mga samad. Salmo 147 versikulo 3, ang mga relasyon tali sa Dios o sa matag kalag ingon sa lahi ug puno nga daw walay laing kalag sa yuta nga makaambit sa iyang pagbantay. Dili lain nga kalag alang kang kinsa iyang gihatag ang iyang hinigugmang anak. Ellen G. White, Steps to Christ, page 100. So, dako kaayo ang gugma sa Ginoo nga nagpakamatay gani si Jesus alang kanato, alang sa atong kaluwasan. So, ang Ginoo maayo usa ka salipdanan sa adlaw sa kasamok og siya nakaila kanila ni ana sang nagasalig diha kaniya. Mga pinalangga nga mga kapaglaom, hinaot ng ato series of lecture mahitungod sa pagpalig-on sa ato relasyon diha sa panimalay. Kini ato nga mintinahon gyud no nga moampo gid tangad to kaniya ato yung batman katong mga gihatag og atong nadunggan nga mga pagpahimangno. Tungod kay dili lagi ta taga dinhi na ining kalibutana. Ang Dios mao magadala kanato sa langit nun nga puloy-anan ug akong ma-imagine mga pinalangga nga mga kapaglaom nga sa diha kuno moabot na ta didto sa langit. Ato madunggan ang pulong sa pag-welcome kanato, no? Mao ni welcome home children. Ato imaginon mga pinalangga nga mga kapaglaom nga ang welcome sa Ginoo alang kanimo gyud ug alang kanako mo gusto gyud ko moadto sa langit, no? Nagaingon daw, welcome home children, this is the place I've prepared for you. Welcome home children, now that your work on earth is true. Welcome home children, ye who have fought on so faithfully. Welcome home children, welcome home children, here where I am, you will always be, forever rejoicing with me. Akong gilantaw na mga pinalangga nga mga kapaglaom. Nga unya, sa didto na ta sa langit, ang atong Dios maga-welcome ka nato. Busa panglimbasuga nato sa pagkabuutan nga asawa, nga bana ug mga kabataan. Aron dadon ta sa langit sa atong Dios nga nagahigugma ka nato. Ato iduko nga ato mga ulos pag-ampaw. Amahan namo nga ikaw trono sa kalingitan. Salamat kaayo Ginoo niini mga pulong. Sa Nahum 1 versikulo 7. Dili day kami mahadlok kay do na kami dalangpanan. Ang among Dios maayo. Siya ang dalangpanan sa kalisdanan og nakaila siya sa nahigugma kaniya. Busa Ginoo mo duol kami sa tanang panahon aron malig-on ang among panimalay ug kini nga mga panimalay namo nga among gitukod sa nining kalibutana mahimong jutay nga langit dinhi sa kalibutan nga diin si Jesucristo mo ay magapuyo sa matag adlaw adunay kalipay, adunay gugma og pagsinabtanay. Salamat sa imong pagtubag sa among pag-ampo uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.